So, hey guys! Good Welcome back again sa aking YouTube channel. So, ngayon guys, pupunta kami sa doon. Hingi ng ayuda. Ayuda daw niya. Bawal daw, walang ID. Ano to? So, ayun, let's go guys! Let's go! Guys, mga naong, mangitag ayuda. Ang uban, turanas katunggan. Ang uban pa napaday dire Ngayon nag-ayuda guys, tagsaka ko 2 kilong bugas na NFA. Mga naong ngitag ayuda. Dili di tigago, guway ID. 5K? Oh, taba 5K kuno ato oy. Ato, pirna ko na pirmahan. Namalik ang mga nangitag ayuda ay. Ha? Say valid. Dili lang purok. Ha? Dili purok. Valid. Puro ID mo ko. Manghatag di mangitag ID ano sa man eh. Ngani magkapangitaon? Ay dim ne. Sa imo dalasang. Mao na ni mangitag. Mao na ni mangitag ay mao na ni manghatag og dayo ayuda niya mangitag ID. Sam ni oy. Bayat ID kuno bayat. ID. Wala pa day green nga ID mama. Pwede ra purok ID. Di man ako Yan di ko kanu na ni. Sa. Kuan man ni katuning usabag ang karaan man ni kay. Nani ayan gida. Okay ra ni. Valid man ang senior citizen ID ti agud. Original pang ganay mo ka sa buha? Mas original pag ganay mo ka. So mga naong ay mga ayuda. Sige, linya-linya lang. Linya-linya lang. Mga naong, mga itag ayuda Wala bugas ila guys. Wala mga bugas ila ha. Nyagadamog valid ID. Pakita inyong valid ID. Asam valid ID nyo ay? Sam ni mga bayan na di man mo. Di man mo. Asa yung valid ID? Di nyo mo tigawa mo valid ID. No guys, nagpanon. Abot mo ros Taiwan. Saan valid ID nyo? Nandito sa bulsa. So guys, sunod tayo. Sunod tayo sa kanila. Ngayon tayo ng ayuda. Hindi tayo bibigyan. Sumbong natin to kay ano. Ang dami nang hingi ng ayuda guys Gina, pila ka sakoy mong ayuda ron? Tinkira. Pero ngita jog ID. Nangitag ID. Mara ni ayuda sa kisa siguro ni manghatagan ni ron kay ngita mag ID. Sama nates. Nagpagwapa man ka tes. Nagpanon guys So ayun guys. Without this corrupt ID Validation? No ayudation. No ID valid. No ID nation. No validation. No ayudation. So ngayon guys. This is the way that we can claim our Bugas Nation. Mo gani butis.
So, nandito na kami guys. Ayan. Nandito na daw. Ayan na. Ayan na. Car is nice. So, ang daming tao guys. Ayan na mga sako-sako guys. Oh. So, ayan na guys. Daming tao. Asa mo tis? Nga naman na. So, ang daming tao. Hello, sir. Madam, sa gilin niya mo dia. Sa gilin niya mo dia, madam. Kinderom ginay sodo. Aram gay ko kamay ko bugas. Uy, bugas sa mua. So, anong gibate? Dara. Ay, lag-apil-apil. Hindi ko makita yun. Hindi ka ng tao. Oh. Ayuda Israel. So, kaya pa? Ang daming tao. Kita mo na. Linyas ayuda. Sa madam amon. Oni tag-iya sa ayuda. Grabe oh. Ngayon guys, taas kayo ang linya. Lain-lain purok dire, purok avocado, purok kay mito. Unsa pa to purok nito? Yan dito ang DSWD interview. So dire, unsa inyo gikakubtan? Naglista guys. Ayan doon. Yung sa gikagubtan nyo diya. Kaya ka na nagkipap mo niya. Nanakoy 5,000. Inting ang natauhan. Mo gani unsa gani kay suwat ra dito sa papel. Hoy, madiskarbe mo sa chuchapan. Di mo makakuha og 10,000, 20,000. Yamat god. Lagi. Please. Meet 93. Ano ba? Palimot ka di anak islam. Tarongag nga nagsuwat kanang lima si Piata. Loya mga naong. No, kaya nadungog na to, doon magagay mo sa bugas. Pinili in taon to'y ang ato agad ng mayor may nagpili ato. Sumot, yung tinuna sa ilan. So, mauni siya nga ni Amato Mayor, ni Among Uban na ito, Gonzales, no? Kinugihan, kinikaroon, kinugihan po di taon ni siya. No? Nga, sa mga amigo na to, mga sood, mga NGOs, mga foundation, mauni siya karon kay humanaman ta sa tumbugazon sa kadilatan. Mauni siya karon atuan ni siya nga hinangiwan o dato sa ato amigo na foundation. Nato siya, ato na siya gusulti kay naar ba ko nagpadagang istorya
nga doon ako rin ang hatag manggod ato sa kanyang sinapo kanang Chotsi Foundation ba nga niagi gito nga rin sa ato nga mayor. So itagot tinuod nga ginrekomendahan kang daplin sa coastal barangays. So ang mayor tinuod ginrekomendar gito ang kining napo dili napo bulinawan o kanya tuyong o part sa bandulid gani o part sa bas. Ang nitabo lang kay sila manggod ang nagkuagyod ng distribute god sila manggod ang lahat. So mana sa nitabo no nga dunay nakadawa katong uban 20,000 ngadto unya sila manggod wala na ma-apil nga rin pero endorse gito nga rin ha. Kay naara pa kuno may lakis pikas nga ningon kuno nga manghatag ta kuno sa ubang barangay abot baka nga rin pangilan ang pikas na gibalibaran kuno sa mayor muna sa tawag itong panghangyo no kini tubig kini siya mga dinata kini giputos karon unya kana nang 20,000 ka atong balibaran nga naabot din natin noon kay Chotsi mga to murag Chotsi Foundation na sa mga Chinese na usa sa membro ato Jack Gaisano taga Metro ba unya ato am ko ng amigo daan kay nakasupply matag sapatos din sa Metro. So mo to din na gihangi ko nato gihangi sa mayor mo to galing ang nakaapanan wala na tawapil sa tuyong nga sa tuyong ug sa uban kay kuan naman tingali ng budget po. Pero anyway ni amantaron ni amantay ka ng ginagmay ug nga food packs ug tubig para karon no basin po doon natin ginagmay na po pa dili natin sa atong siyudad nga karkar gino funding dili lang yun tingali tatunga sa sako na po dili sa tatunga sa kilo pero yun na nadali ba sa makatagta no dili na lang 5 kilos basi 5 kilos pero importante lang na nindot kaya po ni siya nga tuwa sa distribute. So nakaibawa man gito nga kita ang atong administrasyon mercy no gikan pa ang COVID ug hangtod karon kanunay magud na nakita o kayuhan kunya malipay sa tano kay di abot ang atong kauban o nga rin ang mga kauban nga mga konsihal si Konsihal William Racuma, si Konsihal Igaroka, Konsihal Elvis Doy, Konsihal John Camingo o nga uban mo kaming tuguban si Konsihal Bibi, Konsihal Ayan, Konsihal Roger o nga itong kauban no sa pinting nga si mga Konsihal Attorney Michelle o si Lorena Abura no sa uban. So ako lang no ay pasabot nga nagsige pa kita og paghangyo sa tuwa nga mga amiga nga mga foundation no dili mo tuon ang gingon nga gibalibaran kuno no manghangyo mga ita maliban non pero ano sa politika dili lang kita magpada sa ilaha nga panglinglang kay gani kini to panghatag makasalbar gid pila ka lungagan no dili man ingon nga lugaw lang ini kalibang wa na impas tanan dapat makapin na tubig. So salamat tagura ka tubig ka tagura ni ka tubig ka naik kagad ako na atag salan sa kuno okay na mo importante lang ang bugas ug ang dilata ha. So okay na siya pasalamat sa ditano di agad ang ato apon nga First Lady Konsihal Daphne Kapitan Joy mo nakita kanina no si sabot si ilang akan kada pay nakabor og sa tanan mga barangay officials no nga kanunay sa kasuporta sige sugod na mao ni kong ingon wag to dia naman iya apa gina ano niyo ano naman So ayan guys, tapos ng ayuda. Ayan. Ayuda. Uy, yan na guys. Kadawatan ng ayuda. Ngita pa mong lain wa ra magud. Dino naman sila na pwede ikuan ang So mana guys.
nakadawat na mag-ayuda. Tara. Alos ba ko nilinya ato sa kuan gud katubang sa ingon ani ba? Duha ta tuwa. No, uban duha may uban. Kaya ang kuyo pa nang gikuha. Ha? Mao gani duha ta to ato lagi dili na. Tara, nakadawat ang mga ayuda, guys. Iya nagbaklay. Iya nagbitbit. Unsa? Unsa si? Asa kapasin? Ato palit sin sa ano gasano mo. Ngayon, guys, So, mag-unboxing siya sa ano? kasi po tayo Sa ayuda. Ayuda ni Barangay Sumay. May, Miss Yapura. okay. So, ang laman ay Tagsa-tagsa ah. chicken, Noodles. Pila ka buok? at chicken, pito. Chicken na lahat. chicken. Pagkawas tanan. Chicken, pito lahat. At next ay lami at tuna. 5 kabuok. 5 ka buok. Next is meatloaf. 5 din. Then, bugas, 2 ka kilo. Yun guys, yun lang po. Yan, unsay kasulti. Thank you. Daghang salamat. Daghang salamat. Daghang salamat ni Apura. Og merci Apura sa paayuda ninyo karon. Tinaot sunod na paghihapon. And I thank you. Amen. Amen. Bless. More blessings.